Mandawi City gustong ipabilin ang age restriction sa kabataan nga gidid-an nga makagawa sa ilang mga Pinoy-anan. Taliwa kini sa pagtugod sa Inter-Agency Task Force nga makagawas sa panimay ang mga bata nga nagedad og 10 anyos pataas. Ang report ni Nico Serino. Kagahapon, dugang 25 ka mga kaso sa COVID-19 ang napuno sa Mandawi City. Musumada na tanan sa 218 ang mga aktibo nga kaso sa dakbayan. Sa kinatibukan, may 2,399 na hinuon nga naka-recover sa maong balatian. Sa pagkakaron, pabilin nga gigamit isip isolation facility sa mga nagpaalim pa sa balatian ang City Central School. Sa datos gikan sa EOC karong adlaw, 42 ka pasyente ang na-admit dito nga may kumpirmado nga kaso. Napu ang contacts ug siyam ka mga overseas Filipino workers o returning overseas Filipinos. Gawa sa City Central, andam na ang laing duha ka pasilidad sa Mandawi kung ugaling mas mudaghan pa ang mga kaso. Kini ang kanhi North Bus Terminal nga gi-convert isip isolation facility. Ingon man ang parte sa usa ka private park diha sa Dan, Plaridel. Gibutyag ni Attorney John Edu Ibanez, internet connection na lang ang gipaabot sa bag-ong pasilidad, una pa kini magamit. Samtang gusto ang syudad nga ipabilin una ang status quo kung restriction sa pagpanggawas ang hisgutan. Kahinumduman, una nang gipahibaw ni Ibanez, magtigom pa ang Emergency Operations Center kabahin sa awhag sa IATF nga pwede na pagawson sa panimay ang mga bata nga nag-edad 10 ngadto sa 14 anyos. Sa atong nabasa, dili to gid to siya mandatory. It's just recommendatory to the local government units kung mo allow na ba sa mga 10 anyos antud sa 65 anyos. Apan karon gusto sa dakbayan, ipabilin una ang restrictions o status quo tungod sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.